Paul. God forbid, but rather, through their fall, salvation is come unto the Gentiles, for to provoke them to jealousy. Mo ni ang giingon ni Apostol Pablo ngadto sa mga Hintil, ha. Unsa man sila ba daw nangatumba tungod kay sila nahulog, palayo na, wa sila nangahulog. Natumba sila pero wa sila nangahulog, but rather through their fall, sa ilahang pagkahulog lang, ang salvation is come to the Gentiles. Niabot nato kay kung wa pa sila nangapakyas sa Ginoo, wa tay labot sa kaluwasan, pero kay nangapakyas man sila dili sa Istanbul, dili sa nahulog sila, natumba sila. Taon sa man sila nahulog ug natumba sila, nga matod pa niya, for to provoke them to jealousy. Mo na hinungdan gibiyaan sila sa Ginoo. Pasalamat ta kay ngano man nahiani nato ang kaluwasan. Pasalamat yung tagdako nga sila nangatagan, nangatumba. Pero unsa hinungdan sila pagkahulog o pagkatumba tungod sa ilang paghatag og kasina sa Ginoo. Nasupong ang Ginoo sa ila kay nasina. Mausa na kita karon may tendency gyud nga dili ta kalahutay, mahulog gyud ta kung ma-provoke nato ang Ginoo sa unsang paagi. Kanang magsilos ang Ginoo sa imuha. Kabaw ba mo nga ang Ginoo siloso, di ba? Ang Ginoo siloso. Wala mga tao nga wa kaila sa Ginoo. Dinoon ingon si Jeremiah nga ang Ginoo ray mohatag sa kasing-kasing sa tao nga makailag Dios. Wala mga tao wa kaila kamo gitagaan mo kasing-kasing nga makaila mo Dios. Nga ang Dios ninyo siloso. Walang naingon si Joshua, dili mo kalagad sa Ginoo. Kaya nga naman, because God is jealous and holy. Yan, mahingong ka, mga lagad yun ka. Yan, bahala na lang diya, yung mga lagad ka. Abi ni mo, nahimot ang ginawa na, nag-glorify ang ginawa na. Mabita na nga, kanunay na suko ang Ginoo by jealousy. Muna ang mga tao niya itong una, iyag yung mismong tao na fall, na stumble, dili lang kay sila, na fall and stumble because of di-provoke God. Mausad na kita, ato bang i-provoke ang Ginoo karon? Ang nangalagay ta, labi na hapit na mo balik ang Ginoo. Mo na iyang gingon din tungod sa laing Dios nga sila nagdaig sa mga Diyos po sa mga dili iya sa Ginoo, nanundog sila, nagdakaw sila, nagsuroy, dito sila naghimo po ng pagpangalagad. Mo na nangapandor sila. Nya kita ka ilahang gisundog, dili po ta magpakita sa ilang nga musundog sila sa ato nga watay Dios. Kinahanglan kita mo musundog sa ilahang nga din ang ilahang Dios gamhanan. Mo na nga ang atong Dios ug ilang Dios usara. Mo nang niapil ta sa ilaha pagpangalagad kay ang ilang Dios gamhanan. Mo na nga kung sila wa man sila nituman, mo nang hinungdan nga kita mutuman gyud ta sa sugo sa Ginoo. Mo na nga ako mingon gyud ninyo nga kinahanglan mahibaw gyud mo sa pulong sa Ginoo. Mo nang rebuke gyud ko ninyo. Mo na ang Joshua chapter 24 verse 15 ingon pa niya, and if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. So, mo ni ang gingon ni Joshua ba? Mo ni ang gisundog po sa mga katawhan, sa mga hinti, wa sila kabalo. Nagtuo sila kung mangalagad ang amahan, mangalagad na tanan asawa, anak, mga apo. Mo bitaw sa kabutan nga dapat badlungon mo ini, sultihan mo ini. Mo na nga kanang walay knowledge, magsalig na nila kay ang amahan ng alagad, maluwas na sila tanan. Kung nangalagad man kay na may giingon ni Joshua nga matod pa niya kung dautan man ninyo ang pagpangalagad sa Ginoo, pagpili mo. Basta ako ug ang akong panimalay, mangalagad mi sa Dios. Okay lang to kay atong unang panahon nga once nga ang amahan itong unang mangalagad mo to maginatanan anak. Pero pag-abot na sa sample ni Jesus Christ, mao bitaw na nagsulti siya may tungod kang Job. Although si Job wa man na sulat diri gisample lang si Ginoo, wa sa dapit na si Job although nga natuman na basta kana history na sa Ginoo nga kung ang tao daw muduol sa Ginoo sama daw kang Job nga usa ka taong matarong. Muduol po si Satanas aron lang makasala si Job. Wala hinungdan ang pamilya ni Job mo giduol ni Satanas mo nang nangamatay.
Kay nga naman, wa nag-ingon nga diin katong gisulti ni Joshua nga I and my house we will serve the Lord. Dito kang Job, although nga si Job nag-offer of sacrifice for his house, pero kay ang iyahamanggong mga anak, labi na niyang asawa, di mo tuon niya, mo na hinungdan, ang giingon mangud sa Ginoo, si Job ray righteous, no one other like Job. Mo nang niingon si Satanas, maayo ra man na si Job gud sa imo, muday kay imo manggong gipanalipdan. Imo man gipanananginan mo na atong mga lagad mo sa Ginoo sa tinuod lang naisulat yun na. Panalipdan mo sa Ginoo. Giyan mo sa Ginoo, panalanginan mo niya ang hangyo ni Satanas kuha na tanang panalagin. Di ba? Di nakadaygon ana sa Ginoo. Mo tong ningon ang Ginoo kaniya tag Satanas, o sige kuha na ko ang pagprotektar niya. Pero ayaw lang kuha iyang kinabuhi. Dili gyud makuha imong kinabuhi kung mga lagad ka sa Ginoo. Wanang mingo ko ninyo, dili gyud ta mamatay kay nga naman ang Ginoo. Mao ay nagbantay nato, mukir nato. Niani siya ro paghatag og everlasting life aron makalahutay ta kay ulahi pa man ang finishing. Ulahi pa man ang reward. Mo bitaw na importante nga din kita na knowledge. Abi ni mo mga katawhan no sa kalibutan why knowledge. Mo nang abisa ng tao sa Ginoo, ingon pa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Lack lang na sila knowledge ha. Unsa pa ka nang walay knowledge? Kulang lang sila. O karon kita, mo nang musulti ko sa tanang kahibalo nga ako nadunggan diri ako ning iwali kay magwawali magko. Mo nang kinahanglan nahibaw kita ini na din. Malaglag ka kung wala kay knowledge. Mo bitaw na ako mingon ninyo. Ang giingon gayud sa Ginoo, labi na ni Joshua sa verse 16, ingon ni Joshua, and the people answered and said, kay gipapili man siya, for God forbid that we should forsake the Lord to serve other God. Ningon sila kang Joshua palayo na. Nga amo nang kalimtan ang Dios nga nagluwas na mo gikan sa Ehipto. Mo na ningon dayon si Joshua sa verse 19 na lakto na niya. And Joshua said unto the people, ye cannot serve the Lord, for He is an holy God. He is a jealous God. He will not forgive your transgressions nor your sins. Matod pa niya. Dili mo kaalagad, bisag moingon mo, palayo na Moses. Ang Ginoo ginamong alagaron kay siya mo'y nagligtas na mugikan sa Ehipto. Kung sa itubag ni Joshua, si Joshua, niingon si Joshua, kay kabalo man si Joshua, ng kadto, istorya-istorya lang ko nila, kay nga naman, gipapili naman lang ni Joshua, kay gahi magpulong, itong nagpapili na lang si Joshua, o nang niingon siya, nga di mo kalagad, kay nga naman, hibawagin si Joshua, nga sila, huwag yung nangalagad sa Ginoo, o nang niingon siya, unag yung giingon, wala gugma yung giingon dito, di mo kalagad sa Ginoo, kay nga naman, ang Diyos dili gugma, o dili mercy, kung dili, ningon siya, He is a jealous God, and He is a holy God. Muna kung mga lagay ka sa Ginoo, dili balaan, muna kung naa sa napulo kasugo, nga giingon niya, Sabat day keep it holy. Muna kung mga lagad mo, sa adlaw sa Ginoo, kay matod pa ni Jesus Christ, Sabat meet for man, kinahanglan ka ng Sabat, balaan na. Kung mga lagad ka. Kung di ka magbalaan, mo nang giingon, bisag naa ka sa simbahan, mo nang giingon, wala ka kalagat. Labi na kung maani ka din ninyo, ay mong hunahuna, tuwa dito, nya, labi na kung ikaw, usa ka Kristohanon, nangalagad sa Ginoo, nya, ang labaw pa nimo mga butang sa kalibutan, mo na magsilos ang Ginoo. Mo bitan ako, giingon ninyo, doon ay pulong giingon dito kang Peter, labis daw may more than this. Si Peter, gipapili sa isda pa, kay nataga magpanalangin sa Ginoo si Peter nga din pag tatag na inyo ang pukod niya sa daplin. Nakakuha sila daghang isda. Niya si Peter, nabati niya nga din. Lami ay inino, daghani inino. Kaya ang hunang-una ni Peter, mamiligya ay man siya isda. Iyan ang gipamili. Sabaw ang Ginoo nga ang hunang-una ni Peter, dito gyud sa isda, kay mangingisda gyud siya. Iyan akong gipili. Ang ibaligya o ang kaunon, dalon sa balay. Muna nga din, niyon na yun si Jesus Christ. Peter, son of Simon, do you love me more than this? Katulog ito, giingon niya kay nga naman, nahibaw yun ang Ginoo nga ang usa ka tao, igugmaon yun niya ang iyang kagalingon. Labi na kung usa siya mangingisda, at ito yun siya
mukuan sa mga isda kay nga wa pa man siya kabalo nga di sa iyang bulaton di sa Ginoo. Mo to ningon si Jesus Christ sa diyang ningon siya, "Yes Lord, I love you." Mo nang ningon siya, "Pakan ang akong karniro." Siya ray usa ka disipulo nga gisugo nga pakanon ang karniro. Mo nang nahibong siya sa mga kauban niya nganong wa siya ingna kay nasayod si Kristo nga din si Peter doon na pa'y pagbati sa kalibutan. Pero karon iya man gisurrender, gigugman niya ang Ginoo labaw pa sa butang. Mosag na kita. Tinuod ba mo na higugma sa Ginoo? Labis kanang more than this. Mga butang kanang sa imong trabaho, sa imong panimalay, sa imong bana, sa imong asawa. Abi nimo sa tinuod lang nang alagat ta sa Ginoo aron mahimot ang takos. Kunya dili ta pwede daw mahimong takos ingon ni Jesus Christ kung dili nato dumtan atong bana, atong asawa, atong anak, atong papa, atong mama, atong mother-in-law, sister-in-law. Dili ta mahimong takos. Kung sabot pasabot sa panahon sa adlaw sa Ginoo, mo nang gingon way mama, way papa, way anak, wala tanan ni ani ka ay because ikaw ang anak sa Dios. Gitawag ka dili tungod sa pamilya. O bitaw nang mingon ko ninyo karon nga diin usahan ito paghimaya sa Ginoo kung wa ta kabalo sa bulaton sa Ginoo. Magsilos lang ang Ginoo nato, wa ta kabalo nagsilos ang Ginoo mo nang gabot sa panahon di deta maluwas. Mo ni maning kamot ta kay ang pulong sa Ginoo nagingon gamay ray maluwas. Mo na iyang gingon ni Joshua sa Jeremiah chapter 9 verse 3 ingon pa ni Jeremiah sila manggod mga tawa ingon ini ang netabo nila mo nang dapat dili ta manundog nila. Ingon pa niya dinhi, and they bend their tongues like a bow for lies. But they are not valiant for the truth upon the earth. For they proceed from evil to evil, and they know not me, said the Lord. Nawa na inon sila kaila. Kaya nga naman, sa ilang pagbiya sa Ginoo, murada yung silang panak nga bawog ba? Anong panagwid nga gibira na gani, yung anak sila, nga matod pa niya, dili na sila isog, nga musultig tinuod, puro na lang lay. Muna, Pastor Ron, wako kakitag isog na diin, ang pagtunay nga pagpangalagad sa Ginoo is life. Dili ka mamatay. Ito ba mo anak, manang mingon ko niyo, bahalag, di mo mutuon ako, basta mingon ko din niyo ang tinuod yun nga, kung mangalagad ka sa Ginoo, di ka mamatay. Kaya kung mamatay man ka, ayaw na lang pagpangalagad. Kung sa may tuyo mo sa Ginoo, kanang hapit na ka mamatay, musampit ka sa Ginoo aron tagaan pa ka kinabuhi. Di ba appointed man ka? Kung mauna mo pagtuo, ayaw na pangalagad sa Ginoo. Mauna nga kanang giingon sa kasulatan nga appointed ang tao, natural appointed kay nganuman. Wa man kahigugma sa Ginoo, wa makalukata sa Ginoo. Wa makatagay kinabuhi. Mauna ang imong kinabuhi sama sa daon, sama sa bulak, sama sa tubig, sama sa aso. Appointed once to die, but after this the judgment. Wala mingon ko ninyo kung ikaw mutuo sa Ginoo. Ang Ginoo is life. Life karon, pag-abot sa Ginoo, eternal life na. Forever na. Dito na ta mo puyok. Una ta mo atog langit. Muhari patag within 1,000 years diri sa kalibutan. Galima ka nang within 1,000 years. 70 years ka lang diri. Lugos na ka pagdakaw. Pero dito sa 1,000 years, ang Ginoo maghari kay mo man iyang promise. Ang kalibutan gibuhat niya unong kaadlaw, pito kaadlaw. Unong kaadlaw gibuhat niya kalibutan pag ikapito ni pahulay siya. Unya sa atoa ingon sa 2 Peter kanang kada adlaw sa Ginoo 1,000 years na sa atoa. Walay milyon ha, 1,000 lang na. Mao na inikapito na do na tay gitawag og bonus kanang millennium year of jubilee. Marriage of the Lamb within 1,000 years magpuyo ta samantalang ang dili iya sa Ginoo dili pud sa kalibutan within 1,000 years without trials, but there is kanang gitawag og wrath of God nga giandam unay kinabuhi sa tao diri ang kapungod sa Ginoo magkinabuhi sila diri pero walay mga pagtintal, walay kamatay kay di naman sila mamatay. Mangita na sila og ganang gitawag kamatayon, di na sila makitaan. Moingon daw sila ingon sa Revelation. Muadto sila sa bukid aron lang kung dunay mga landslide, mo agi sila ang landslide matabunan sila, di gyapon sila matay mo nagkinyo sa Revelation. Within 1,000 years po na sila muna asa man ka sa Ginoo.
o diris kalibutan ng ka. Mo bitanaw sa kabutan nga din kinahanglan gayon mosulti tag kamaturan. Mo ni ang kamaturan. Mo nagingan if ye shall know the truth shall set you free. Kung may bawo man ka sa kamaturan, mo ni muhatag nimo kagawasan. Ang Nahum chapter 1 verse 2 ingon pa niya, God is jealous and the Lord revengeth. The Lord revengeth and is furious. The Lord will take vengeance on his adversary and he reserveth the wrath for his enemy. Tanawa. Ang Ginoo siloso. Ang Ginoo manimalos. Kaya ang Ginoo manimalos gyud siya, unya panimalos furious. Kuyaw ba kuyaw? The Lord will take vengeance. Ang Ginoo gayod. Mutik vengeance gyud siya, manimalos gyud siya. Kang kinsa on his adversary. Kinsa man to ang adversary? Mga tao nga di mutuo sa Ginoo. Mga kaaway nga matod pa ni Apostol Pablo nga nakita niya nga daghay mga tao is walking as the enemy of the cross. Ngano man kay ang ilaha manggung gipalabi ang iya lang tiyan. Mo nga kalaban sa cross diay nga di sila mutuo nga katong cross nga gihimo o pakamatyan ni Kristo, naglukat na to si mong kinabuhi. Naana kay eternal life. Ang problema lang, tama tong giingon ni propeta Jeremiah nga matod pa niya, they chose death rather than life. Mo na gusto pa nimo Hinuo kanang appointed ka. Mo nang gusto sa mga tao, natural yun appointed ta. Gusto Hinuo kang appointed ka to death. Now, saan na mo pagdaig, ingon ang Biblia nga nag-ingon siya, in the grave, there is no honor, there is no praise, there is no anang knowledge and wisdom, there is no hope. Anang tanan na sa grave, wala na paglaom mo na igingon sa Bible. O bitanaw sa kabutang nga din, kinahanglan kayo, may bautas pulong sa Ginoo. Mo na yung gingon, diri sa Nahum, God is jealous. And the Lord revenge it. Manimalos yun siya sa iyang kaaway. Reserve wrath for his enemy. Ikaw, mahimo kang enemy sa Ginoo. Kanang nahigugma sa kalibutan is the enemy of God. Muna kung ang kalibutan na imuhang gipalabi. Sa gilang na kalibutan, panginabuhi mo, panarbaho mo, pagbutang mo negosyo da, pero ayaw higugmaan ninyo. Higugmaan ninyong Ginoo. Kay mo man ato kaluwasan, di ba? Duol yun mo sa adlaw sa Ginoo kay mo ni gihatag nato pahulay aron pagimaya sa Ginoo. Roma 12:19 ingon pa ni Apostol Pablo, dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath, for it is written, vengeance is mine, I will repay, said the Lord. Tanawa. Mabita ng hinungdan dili ta manimalos, kaya ang Ginoo manimalos gyud. Nga matod pa niya, mga hinigugma po, ayaw mong panimalos sa inyong kagalingon. Hatagi, rather give place unto wrath. Hatagi og lugar ang kapungot sa Ginoo. Or repay, kay siya magpabayad yun ang Ginoo. Pabayron yun ka. Ingon ang Ginoo, said the Lord. Mabita na importante yun sa katao gayon. Nga din kita adunay knowledge sa Ginoo, nga dili lang ingon kita nangalagad nagsimba Kristohanon pabautismo kung usa pa man diha, importante nga may baw tagyud sa gusto sa Ginoo sa ato. Ingon pa niya diri sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 4 to 12. Namatod pa niya, so that we ourselves glory in you, in the church of God, for your patience and faith in all your persecution and tribulation, that ye endure, nga makalahutay mo ha, tribulation that ye endure, nga kinahanglan ang imong kaugalingon maghimaya diya sa simbahan sa Dios, for your patience, sa imo ang mga pagpasensya sa pagtuo. Anang kung nagtuo ka, pasensya ka ni mga butang diri nga wa ka na dato, wa ka na abudansya, wa ka gitawag mga butang, pasensya lang ana. Total lapit na mamubalik ang Ginoo. Namatod pa niya, and faith in all your persecution, kanang pagtuo nimo sa tanan nimong giamtos. Sa tinuod lang usay masinat ta kay ato mga kauban tuana sa mga abroad,
papunag mga balay, nanguli na dirigikan sa abroad, nanay daghang kuan. Persecution na sa tuwa. Kaya nga naman kita wala. Maubitaw na nga tungod sa itong pasensya, nag-antos ta mo na iyang giingong. And tribulation that ye endure. O kita nakalahot na ining gitawag o tribulation ba kagugod sa kalibutan. Mo nang giingon nga makalahutay dapat ta kung makalahutay ta. Mo nang giingon ni Apostol Pablo kanang himayaan na imong kagalingon diya sa Church of God nga ikaw Church of God ka. Maghimaya kasi mo kagalingon nga naman tungod sa atong pagpasensya, sa atong pagtuo nga diin pinaagi ni persecution sa tuwa ba kanang dili maingon nga ang persecution nato di sama sa uban gani nga mga apostoles nga gi-persecute ang mga Kristiyano, gipakaon sa layon, gibutang dito sa mga kanang grabe kayo mga pag-torture ato persecution abi nimo mo nang gitawag og nganong grace ang Ginoo sa tuwa because kay gamay ra atong pag-antos. Manang niingon siya, wala may pag-antos nga, dili nyo malabangan nato. Kaya nga naman, gamay kayo ato ang pag-antos. Ang atong persecution, sabi ni mo ang gisulti na Apostol Pablo, kanang wala lang tayo mga butang diri, nga dapat dili ta masina nila. Kaya ang Ginoo, magsilos manggod kung kita masina. Manang giingon, dalay good ang Ginoo tungkol sa iyang grasya, ug ang iyang gugma ba, ug ang iyang mercy, nga diin ang Ginoo naghatag nato og dili kay ta mubati ana because nga ang Ginoo manggod nagpakaon nato, naghatag ka nato og kanang pagcare, wanang naay pulong gingon ni Peter, casting all your care upon him, nga naman for he will care it for you. Siya naga-care nato ba nga dili kay ta maibog tanang butang diri mo na aron makalahutay ta pinaagi sa atong pagpasensya. Nga naman sa verse 5, which is a manifest token of God, righteous judgments of God. Kay mao kani ang pagpakita sa Ginoo nga ikaw nakadawat ining righteous judgment of God. Mao ni ang judgment sa imuha nga ikaw makabaton og persecution, makabaton ka og tribulation. Mao na yang gingon by patient, mao nang gingon by faith, maka-endure ka. Kay nga naman gipakita sa imo nga ikaw nakabaton aning righteous judgment of God. Ang hukom sa imo sa Ginoo nga ikaw iya sa Ginoo. Kanang judgment dili na condemnation kundi decision ba, meaning sa judgment ingon sa dictionary decision sa Ginoo, that ye may be counted worthy of the kingdom of God for which ye also suffer. Wana aron ikaw mahimong takos good ba kanang pagpasensya lang gud ang mga butang sa kalibutan labi na ang Ginoo hapit na mobalik. Nga naman, aron kwintahon kanya takos. Ayaw ko ina nga mga lagad ka nga di ka lang mahimong takos. Walay takos o dili takos mo atong langit. Mo bitaw nang ni ani si Kristo diri aron himuon tang worthy. Dili lang kay balaan kun dili worthy ba angayan nga moadto ta dito. Kung mayong ka ang angayan nga daygon ang Ginoo, angayan baka moadto dito? Aron mo daig sa Ginoo, mo bitaw nang na-practice ta diri. Ang Ginoo nagtudlo sa ato aron mahimot ang worthy nga madawat nato o madawat niya, mahimuot siya, mahimaya siya sa ato orang pagsimba karon diri. Mo na nga aron angayan ta dalon niya kay mubalik man gud siya aron pangwaon to niya angayan. Mo na angayan worthy of the kingdom of God for which ye are also suffer. Nga diin kanang pagsudi mo sa kingdom sa Ginoo nagsuffer ka kay ngano man gibadlong manggug ka sa tanan butang dili nga dili ka mahigugma sa mga butang. Lisunod di ba? Mo bitaw nang naitawag diri kung masabtan nimo ang pagpangalagad sa Ginoo is mourning. Mourn ba mourn? Kanang naaga ni sa minteryo, dili sa minteryo. Kanang nasa vigil ba? Kita ba ka katawa-katawa? Bag-o ra nang uso karon nga nag-vigil nga mag-karaoke, mag-video okay. Wala bag-o lang na pero actually gyud kanang naa sa vigil is mourning gina. Mao nay buot pasabot sa Ginoo nga kanang pagpangalagad sa Ginoo is about mourning na kay ngano man mura kag namatyan sa tanan mga gusto nimo dis kalibutan. Ano man patay naman mo ka sa sala. Namatay na ang sala. Abi niyo ang sala man dis kalibutan kanang mga buhat sa unod. Kanang buhat sa unod ingon ni Apostol Pablo dayag kayo nga kung imo nang buhaton kapungot, kasina, kahadlok, kaligut-gut sa panagya kalipayan na kanang buhat sa unod kung magbuhat daw ka na dili ko kasulod sa gingharian sa langit.
Mao na ang ato ang giangtos nga bilang kita Kristohanon gibadlong ta. O bitaw na ang ako pagka-Kristohanon gusto mo ta ko manarbaho pa, magnegosyo pa, pero unsa man taman for the sake of God man ako ang pangita gayod nga unsa pa may pulos anang tanan butang makabaton kog maayo, pero di pagid maayo kay ngano man di mata bright. Okay lang bright kay madato ta diri, wise ta diri, negosyante ta diri kay madato ta. Pero unsay gingon sa Ginoo sa dato? Panghilak na mo kay ngano man ang adlaw sa pang-ihaw haduol na. Mo bitaw na nga gulahan ang mga kabus ni iya sa Ginoo. Mo bitaw na nga sagdi lang kung pobrita, sufficient na be content. Kaya nga ang Ginoo di gid mo biya nato. Mo na yang gingon dinhi nga mahimot ang takos ngadto sa gingharian sa langit nga kita nagantos. Sa verse 6, seeing it is a righteous thing with God to recompense tribulation to them that trouble you. O mo man ning nagtrouble nato kaning kawala doon. Ang nagtrouble nato kanang mga tao nagpasina-sina sa tuwa. O sila na mga gwapong butang, mga gwapong bintang. Pero nagtrouble ta nila ba giaway po ta niya. Mao ni yang gingon seeing makita ninyo ang righteous things with God to recompense. Ang righteous things sa Ginoo nga manimalos gyud siya. Tribulation to them that trouble you. Para sa ilahang nag-trouble nimo kanang nagpasagat pa pangalagad sa Ginoo nga din nag-trouble sa imo ha. Tribulation ang ilahang mabatunan. Mao pud na ako gingon ni sa inyo ha, pagpasensya lang gid bahalag walang guta. Importante makaalagad ka sa Ginoo, di ba? Mo man ato ang tuyo mo ato taglangit. Mo na pangalagad mo sa Ginoo. Pahimayaan ninyo ang Ginoo nga mahimuot siya kay kanang inyong paghimaya ang kalipay sa Ginoo mao ginay mong kusog. Mo na yung gingon dinhi para sa righteous things with God to recompense maningil manimalos tribulation to them that trouble you. Tribulation ilang maagyan ng tribulation. Pero kita sa iyang gingon sa verse 7, and to you who are troubled, kamo nga din gitrouble mo, rest with us, ingon ni Apostol Pablo, pahulay mo uban namo. Nagwapo na. Unsa ang pagpahulay? When the Lord Jesus shall be revealed from heaven with His mighty angels. Diya sa Ginoo, sa diya nga magpadayag na si Kristo diri, diya sa kalangitan, makapahulay kita mo kung ato ning sabton, mga lagat ta diya sa Ginoo. Uban ta kang Pablo ba nga nakapahulay si Pablo ba? Sa unsa pagi nakapahulay si Pablo? Natapos niya ang bugno sa iyang pagtuo kanang fight, a good fight of faith. Abi nimo karon akong gibugno na ang pagtuo ni mao na ning gingon sa Ginoo kay daghan kay mga pagtintal sa akong kinabuhi. Say maibog ko sa mga butang, nalipay ko sa mga butang. Manang gining kulor sa man niya kung nanghuna, kusog kay mo nanghuna, mga butang di sa kalibutan mo nang kusay kanunay gyud ko nagingon dot pasaylo agi ko. Nga kanang dili gyud ko mubiya nimo. Wala kung wala ka Ginoo agi ko mahimo. Mo na akong gisulti siguro kung ako pa nang gibungat murag ko nga buang ba. Manang gingon na buang ko kang Kristo. Ingon ni Apostol Pablo, manang mahimaya pa si Kristo sa iya. Mo na iyang giingon diri. Unto you who are troubled, rest with us. When the Lord Jesus shall be revealed from heaven with His mighty angels. Sa verse 8, in the flaming fire, taking vengeance on them that know not God, and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. Mo na nga, sa diya nga ma-reveal na si Kristo, in the flaming fire, kanang pinaagi sa nagadilag nga kalayo, vengeance, panimalos, uton yun niya, nga matod pa niya on them that know not God, katong wala nasayod sa Ginoo. Kailan na buong Ginoo? Abi no, ang Hirimaya natingon man yun. At tagal ko sila kasing-kasing na makailan ako. Wala ang mga tao, wakaila sa Ginoo. Wala nga, wakaila ang mga tao nga din ang Ginoo siluso. Nga dili ka kaalagad kay siya siluso. Dili ingon nga nagsimba ka na diyan, ang alagad na ka. Wanang bantayan ang imong pagsimba nga dili siya magsilos. Nga din lain imong gi-glorify. Kinahanglan kung moani ka din siya gid imong gi-glorify. O mingon ka,
siya bitaw kung gi-glorify, sige padayon na to ang pagbasa sa pulo sa Ginoo kung siya magin mo gi-glorify. Mo na bitaw ang tao walay knowledge, mingon lang siya pa kung gi-glorify. Mo na nga usay ang tao manghambog. Mo na iyang gingon ha. Ang wa kaila sa Ginoo flaming fire kalayo ipanimalos kaniya on them that know not God and that obey not the gospel. Labi na katungwa nagtuman sa gospel, ikaw nakaila ka sa Ginoo nga silusos yan, nga wa lang gyapon ka nagtuman of our Lord Jesus Christ, flaming fire, thick vengeance ang Ginoo pag-reveal na manimalos gyud siya sa atong tao nga wala nag-obey. Sa verse 9, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of His power. O mo na iyang gingon, silutan siya sa walay katapusan kalaglagan, diya sa tubangan sa Ginoo ug sa himaya sa iyang gahom. Sa verse 10, when He shall come to be glorified in His saints and to be admired in all them that believe, because our testimony among you was believed in that day. Mo ni giingon Apostol Pablo nga diin sa diya nga moabot na ang mahimayaon o ang pag-glorify sa mga balaan, nga diin nag-admire all them that believe. At itong mga nag-admire sa Ginoo nga nituo ba, nga matot na because our testimony among you was believed. Tungod sa testimonyo ni Apostol Pablo, inyong gituoan. Una nga din, tanan mga nag-admire ini. At tanan nag-ubi sa gospel sa Ginoo, pero katong wa kaila wa nag-ubi. Flaming fire, taking vengeance, makabaton sila panimalos sa Ginoo. Matot pa niya dito katong mga tao nga naghimaya sa Ginoo, nag-admire gyud ang Ginoo tungod sa ilang pagtuo, tungod sa testimony ni Apostol Pablo nga diin nituo sila ni anak adlaw. Mga luwas gyud sila. Mo bitan ako mingon ninyo. Nga diin kita kinahanglan adun kay knowledge. Wala gingon niya sa verse 5, that ye may be counted worthy of the kingdom of God. Wala kitang nangalagad sa Ginoo, kinahanglan mahimot ang worthy, dili ta pwede nabautismuhan na lang ta, nangalagad ta, nagkanta ta, nag-awit, kinahanglan mahimot ang worthy. Takos ba? Kanang takos ba? Ang yan ba? Kanang tinuod yung ka-Kristohano, di pa man makita sa inyo nga takos mo. Mahimot ang worthy, labi na kung wata kay balo, kung saan kita nga mahimong worthy. Mag-isgot na tayo ng mga pag-worthy sa tuwang kagalingon. Sa verse 6, to recompense tribulation to them that trouble you. Muna ka ng tribulation nga umalabot nga ito sa mga tao nga nag-trouble na to, nga nagpanaway na to. Pero matod pa niya, sa verse 7, to you who are troubled, rest with us. Muna giingon ni Apostol Pablo, kamu nga gitrouble, pahulay mo ba na mo? Kaya ano man, nakapahulay na si Apostol Pablo, na na-fight niya, na-finish niya. Muna yung gingon sa Galatians chapter 4 verse 8, howbeit then when ye know not God, ye did serve unto them which be by nature. Muna yung gingon na, sa tinuod lang, sa wa pa mo kaila sa Ginoo, ang inyong pagpangalagad, nature lang na. Kinaiya na nimo diri ang tao gali musimba ginasya bisag wa kaila sa Ginoo. Walang iyang gingon diri sa sumpay kung ato tong basahon na unsaon na mahinuon nga nakaila mo na sa Ginoo, dibalik man hinuon mo nini mga butang dis kalibutan nga alagaro ninyo. Mga butang sa kalibutan wa na pug gisulat. Basahan na ninyo sa chapter 7 sa chapter 9. Mao man iyang gingon isa lang ni ka bersikulo akong gihatag sa inyo sa Galatians chapter 4 verse 8. Sa diha nga wa pa mo kaila sa Ginoo ang inyong pagpangalagad, nature kinaiya lang. Kay nga naman sa bata pa ka, ditulo anak ka sa inahan nimo simba natoy nadunggan ako kang tulpo ba kuwan siya sa iyang misis niya, taga abroad si iyang misis, didimanda niya patabang kang tulpo nga no abi nimo sa iyang gihimo. Gikulatan niya ang anak kay dili mo simba. Yan, niingon din si Tulpo. Naunsa man ka mo, ito nga ang nakita po na ko dito ang pastura ba na mo magkauban. Nagtanaw po diay nga anak na daw itong tawhanan to, si Raulo na to. Yung among teacher ito muna sa evangelical ba,
Nakikuha lang, nagtanaw po din siya. Kaya ni comment man siya. Anong kato daw tawhana to, nga diin. Kulataw niyang anak, hindi ko simba. Wala niyang gisumbong kang rabi nga. Gikulatan ako na, kaya nga naman, di man good mo simba. O, kita mo na. Lagi mga daw ng tao, no? Wala nga, bisang pagka, wa pa kakaila sa Ginoo. So, wa pa kakaila sa Ginoo. Bisang pag nagsimba ka, nature na ginagin mo, kaya tudluan mo ka. Sa imong inahan, uy, simba mo. Bisa gay, kanang gitawag, wa ka tuluy, say, paghimaya sa Ginoo. Nature na ginatanan. Nature lang na imo ha. Mo bitaw na nga din kita nagtuon kanang knowledge importante na kay si Kristo ningon sa Lucas niani siya para paghatag og knowledge nato unsaon nga mapasaylo atong sala kay ngano man dili ta pwede magsigit og simba nga natay sala. Gani hanto na lang ang Ginoo nasuko kay ngano man na-provoke siya sa aton nga nagjilos siya sa tuwa. Mo bitaw na importante sa katao aduna gayoy knowledge. Wala ang gingon niya sa Titus ha. Kining Titus chapter 1 verse 13 to 16 ino pa niya. This witness is true. Wherefore rebuke them sharply that they may be sound in faith, not giving heed to the Jewish people and commandments of men that turn from the truth. Unto the pure all things are pure, but unto them that are defiled and believing is nothing pure. But even their mind and conscience is defiled. Nga naman, they profess that they know God, but in works they deny Him, being abominable and disobedient unto every good works, reprobate or disqualified. Mani mga tao nga nagpakita lang sila nga nakaila Ginoo pero sa binuhatan wala. Nga maunang hinungdan nga sila gayod gikaligut-gutan sa Ginoo, abominable and disobedient, mga disobedient na sila into every good works. Manang gingon reprobate, manang yung pag-abot sa unahan wa day labot, disqualified day, pakyas day ila pagpangalagad. Mo ni bantayanan nato, napakita lang ta sa Ginoo pero day sa work gidinay nato kay ngano man wa man ta nag-work. Although natin pagtuo nga walay binuhatan, na unsa man nato pagbuhat nga wa man ta sulti unsay buhaton. Kay ngano man ang binuhatan, ang word of God gitago man gud na kani adto pa. Mo nang gingon sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, He make all things beautiful and He put the word in the heart of man, but only He hide the word of God. Manang wa gyud niya gipadayag ang work sa Ginoo. Manang ang tao nga gusto bulaton sa Ginoo, kinahanglan mangayo taon sa atong bulaton mo bitaw na Lord unsa man gyud bulaton? Kabalo na mo sa inyong bulaton. Number 1 is to glorify God. Mao gina ang tuyo gyud sa Ginoo nato. Manang ningon siya sa Matthew 5:16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Kano sama siya mahimaya? Kano sama nato mag-glorify ang Father in heaven kung atong ipakita ang ato ang good works? Ang problema lang, what ka ba sa good works? Mabita na ang gingon ni Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17, Scripture is given by inspiration for reproof, for instruction, and correction, that the man of God will be equipped and furnished. Matod pa niya in the good works. Makomplito ka. Mo bitaw na kining scripture itudlog yun ni. Profitable. Mapuslano ni pagpanudlo. Sa unsang pagtudlo. Reproof. Badlungon kay nga naman ang tao na ay nature. Kamusimba yun sa Ginoo. Una nga badlungon sila kay kanang imuhang gibuhat. That is nature. That is gitawag og dili acceptable na sa Ginoo. Labi na nga ang imong pag-ani dili basi kang Ginoo wa nay maya, magsilos siya. Masuko siya nimo. Niya kung mugawas ka asa ka muadto kung nay may tabo nimo, musambit ka sa Ginoo. Di po katabangan niya, mao ka na ang judgment sa Ginoo. Parang gingon sa Zechariah chapter 7 verse 13. O 13 verse 7 siguro na. Wala kung
once he proclaim, and you will not hear, and you ask to God, He will not hear also. Wala yang gingon. Mo bitaw importante nga di naatagi gitawag og knowledge sa Ginoo. Mo na yang gingon diri ni Titus sa chapter 1 verse 13. They profess that they know God, but in their works they deny Him, being abominable, unobedient, or disobedient unto every good work. Reprobate. Mo na nga disobedient. Kaya nga naman, nagpakita lang sila nga nakaila sila Ginoo. Because, ingon pa niya din matod pa niya, not giving heed to the Jewish people. Ayaw ka mo pagpadalaan ng mga tumutumo sa mga Jewish ba, sa mga Israelites. Karong kasagaran ng mga kasimbahanan, wala ang gidayag ang Israel. Glory to the Israel. Na may giingon ko di sa kasulatan nga, pray for the peace of Israel. Yung kayo sa ako naman, di naman na sila ma-peace. Predicted naman sa ila nga sila makabig sa Gentiles mo na itong bantayanan. Maghari diri ang mga walay Diyos. Mo bitaw nang naay mo anhi dini usa ka gitawag og mapintas nga mananap. Unya mapukan man ang Israel, although karon wa di pa na mapukan kay nganuman wa pa man ang time nga sila gi-predict nga mapukan karon, moabot ang time nga diin do nagi mo hari sa tibuok kalibutan nga pinaagi sa gira mo bitaw nagsugod ng gira. Wala po pa inumdum ninyo. Ayaw gyud mo kumpiyansa. Being confident kung pituho na to ni. Anhi gyud mo dinhi. Mao na hinungdan di prophes that they know God, but in their works they deny Him. Anong gidinay man nila? Because they know the works of God. Kaya wa man gud sila nahibaw. That is why they will deny the work. Nang dili nila mabuhat kay wa man sila kabaw sa bulaton kay tinago man na. Ang Ecclesiastes chapter 3 verse 11, gi-beautiful sa Ginoo tanan, gibutang ang kalibutan sa mga kasing-kasing, pero ang work sa Ginoo wala niya gibutang sa inyo sa tuha. Mo ni gingon, basahin niyo sa Ecclesiastes. The Ecclesiastes chapter 8 verse 17. Wala gyud nakakaplag sa bulaton sa Ginoo. Yang karon kita na nakakaplag, mo bitaw nang sige kung basa. Sa sige na kung basa nakaplagan na. Mo nang nag-search ko. Mo nang gingon the preacher sought a fine word, a acceptable word. Nagsud ko, nag-find kay nga naman sa tinuod lang dili daw ni makaplagan ang bulaton sa Ginoo. Pero karon kay nakaplagan man nato because servant ta sa Ginoo. Mo bitaw na ako mingon sa inyo, padayuno nato nito papangalagan sa Ginoo. Mo nang magisgot ta sa bulaton sa Ginoo, or mahibaw mo sa bulaton sa Ginoo, basig wa mo mahibaw aron magpakita ta kay niingon man si Jesus, live your life. Na unsa man nato pagpakita sa bulaton nga wa patay life, mo na ipahayag na ko sa inyo ang unsay bulaton. Sa Titus chapter 1 verse 16, ingon pa niya, balikon na to, they profess to know God, but in works they deny Him, being abominable and disobedient unto every good word. Reprobate or disqualified. Kabang mo sa nang reprobate? Morally corrupt. Nagbuhat mag bulaton sa Ginoo pero corrupt. Nga matod pa niya for ordain to damnation. Mo na yung meaning sa reprobate. Ordain na siya dito sa kalaglagan. Ingo pa sa dictionary, rejected as a worthless or not standing test. Wala ni barog sa pagsulay, sa pagtesting sa mga sugo sa Ginoo. Abi niyo ang atong pagsulay kini man. Kung doon na kay pagtuo, sulayon ka sa Ginoo, kung ikaw ba gyud mutuman ining sugo sa Ginoo. Dili man ang mga pagsulay dito sa gawas. Testingan ta sa Ginoo, sige mutuo ba ka sa akong gisulti? Oh, musubmit ba ka sa mga butang sa ordinance diya sa Ginoo? Testingan ka. Kung di ka mutuo, disobedient ka. Abominable ka, disqualified ka. Mabita na iyang gingon din ang meaning sa reprobate is nga matod pa niya not standing test, wa nagpabilin sa pagbarog sa testing. Ang disqualified to make ineligible for a prize or for a further competition because of violation of the rules. Mo nang disqualified sa ubang dictionary katong King James kani katong New King James man no, akong Bible di ko unta mo basa ining King James ba. Katong New King James lang ako kay makasabot ko, pero nahibaw ko ang King James mo kana ang
interpret sa tinuod yun nga Torah. Torah ba to? Ang Bible sa ilaha, Torah ang kasulatan. Kinitanan nga na isulat diri, gitawag ni Bible sa tuwa. English sa ilaha, Torah ni. Naagin na sa ilaha ang Torah. Pero sa Udiyo, wala na sila yung New Testament. Remember, wala na sila yung New Testament. Ang mga Christian lang na yung New Testament. Sila Old Testament lang nang sa Israel. Old Testament na kay Moses lang na hangtod karon. Wala na ay mga Hudiyo nga nag-Christian po nga nag-believe sa pulong ni Kristo. Mo na ang naitabo sa ilaha karon dito. Mo bitaw na nga kita magtan-aw lang sa pulong sa Ginoo kay ang Ginoo nagsulti ini. Mo na yang gingon disqualified to make ineligible for a prize. Nga kanang dili gid siya bagay sa prize ba? Further of competition, may tungod sa competition because violation of the rules. Ingon pa sa English. Muna nga kita mahimutang reprobate kung naatay violation sa rules sa Ginoo. O bito na importante nga mahibaw kita sa rules sa Ginoo. Muna gingon di deny the work because they did not know the work of God. Ang Roma, muna niya second to the last verse na lang ni. Ang Roma chapter 9 verse 28, kato kung giwali gani katong first nga kita gi-lockdown. Kay numdum mo ato, explicar na ko sa inyo ha, na amot nga ni Santo Puto sa akong nahunang nga mo ito, iwali na ko sa inyo ha. Nga ang tanan mga pagsimba gikat of Roma chapter 9 verse 28. For he will finish the work and cut it short in righteousness, because a short work will the Lord make upon the earth. Mao na to ang pahinumdom nga ang tanan nga pagpangalagad nakat o pinaagi sa quarantine, di ba? Salamat nato sa Ginoo nakalusot kami diri. Nagpadayon kay di sugod ang Ginoo nga mundag ka ulba man. Ulba gyud kung kalibutan na gani magmandar no. Unsa pa kanang tribulation? Pag naa na gani mo daog nga hari humang ugira, kulba na. Kaya nga naman siya na ang magbuot. Mag one word na ta, niya karon samtang wala pa, nakaagi na ta, nga kulba dito, unsa matong buhaton? Maning kamot ta nga dili ta tamot tugot nga ibalik nila tong quarantine. Nakadungog man mo ibalik, di ba? Muna nga tabang tag-pray sa Ginoo Lord, musugod pa deka nga di mi makaadto sa imong simbahan nga ikaw may nagtudlo ana imuha ng adlaw na. Muna nga mag-pray ta sugod sa Ginoo pangayo kita. Kaya nga naman, mao kato ang finishing of His work. Dito nagiingon sa Ginoo, for I finish. Muna Ginoo. Nga mata pa na, for He will finish the work. O gipinish na siya, kasi ang tao wa nagpakabana ba? Ibaliwala lang siya. Nga matod pa niya, and cut it short. Gikat lang niya, short lang, short. Nga matod pa niya for righteousness. Because a short work will the Lord make upon the earth. Tungod sa mga gamay na lang gulo haton diri sa kalibutan. Mo na nga warning ang pulong sa Ginoo nga aduna na lang tay short work. Mabot na ang panahon. Short work na lang ni. Mo na ni bantayan na to. Kay kung dili ni tapuson sa Ginoo, mo na to ang quarantine. Pahinumdum na to, nag-cut off to sa tanang righteousness, kanang pagpangalagad. Kanang pagpangalagad, pagsimba, pagdaig sa Ginoo, that is righteousness. Di-cut off to niya. For the short work, nga magsugod na po tayo ng short work, nga kaning gamay panahon, i-redeem na to, muna yung redeem the time. Kaya nga naman, kung dili niya pamove and manggod, kung gibaliwala lang nato ng pagpamunggo, ingon pa niya sa Matthew chapter 24, verse 22, and except those days should be shortened, there should no flesh be saved, but for the elect's sake, those days shall be shortened. Muna ning shortened days. Kaya kung dili siya mag-short, mo bitaw ng pasensya gyud mo. Padayon gyud mo. Kay short ra bitaw ni. Kanang sana gyud gyud ang Ginoo nga din Lord tabangi mi ning gamay panahon nga ma-redeem pag gyud namo ni. Malukat ba? Mapahimuslan ba? Di ba? Ayaw mo pagpahimulot dili kalibutan kaning short work. Nga unsa may work sa Ginoo. Nga gusto niya nga diin ato gyud mahimaya ang Ginoo. Muna nagisgot ang paghimaya ron sa Ginoo kay nga naman
For all have sinned and come short of the glory of God. Tanang tao na short na sa paghimaya sa Ginoo kay nga naman wala na sila kabalo sa paghimaya sa Ginoo. Kay kanang paghimaya sa Ginoo mga bulaton na unsa man ato nga magbuhat og mga bulaton para mahimaya ang Ginoo. Dagkay giingon ni Apostol Pablo nga mahimaya nimo ang Ginoo kung wala ni sa imo mga butangan ni. Muna sigutan nato na sunod Domingo. Wabitan na ningon si Jesus Christ, let your light so shine before men that they may see your good work. Aron mag-glorify ang Father nga nasa langit. Ato ipakita, kung sa ato ipakita nga kanang light nga atong nabatunan, nga kanang gitudlo nga good works mo na atong buhaton nining short work nga gihatag sa Ginoo. Manindog tanan. Samtang ta mag-awit gila po pasalamat.